Bueno, mga kasama mga higala, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka babae nga nagpatago lang sa ngan nga muning. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kagalaan, ang atong magtatampo si Muning. Kini akong problema, bayan sa akong bana ba nga sobra kaayo paggara. Kanyahay ra mga palpak ni mga plano, iyang mga lakaw. Kay maguna magud iyang hambog, pero aro inyo kayo masabtan ng akong sugilano, no? Ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Joey, kondo. Naam sa siya iya. Uy, kakapoy ani niya. Uy, nagtuot nga siya malabuan ko niya sa kantay. Kasmer! Day! Ano day? Kamay gini mong laki, oy. What's the matter, ha? Ikaw may what's the matter niya? Nganong katakanta man ka niya? Malipayon ka, ha? O pamatay pamahaw ni Raydong. Yes, of course. Kaya ang imong problema, sulbad na. Unsay sulbad na? Ang imong problema, sulbad na. Ngano laging masulbad man? Nahibaw na di ka sa akong problema? Of course. Ako rin ang gistudyohan. Nakita na ko nga usara problema ni Mos Buntag. Unsa man ko no? Pamahaw. Pamahaw. Hilom na kasmira ko, eh. Kung di ka maproblema at pamahaw, day. Di na akong problema. Ay, ato ng problema, dili kay ako lang. Mura na, ay. Kaya ko, wala kong problema na. Tayo ka maproblema. Ngano? Di na ka mukaon? Ay, di, sa ingon nga di ko mukhaon, day. Sa pagkakaroon, wa ko maproblema, ana. O kung ikaw, wa ka maproblema, ana. Kamis may maproblema, mi. Asa man yung taon mi kanon ron? Ikaw ba, dukin kayo nga nag-ipon. Walang gyapon kay salin ako. Unsa na kapag salig ni mo nga sige may kapas mo? Ha? Okay raw ikaw ray mapas mo. Unya ako, ang atong anak. Unsa na man lang na? Don't ha? worry, darling. Kay in the future, mapas mo pa yung uhong inyo. Galhal ka lang kasmer. Asa tay pamahaw ini ron. Pangutang nga sa day. Kangay gid mong sungagon kasmira ko, eh. Pagluto ito buwat. Ipahuwat-huwat ako nimo nya wa paday kay ikaw ka day daddy ha bisag usa. Nga nakalungag na ka day. Wa ko kalungag kay way bugas. Anya, ug magluto ko gamunada. O sa may pare sa tuwan wa magagalungag ka. To ay bahaw, maayo to kay baga kay dukot, baga pa si mong naong. Asa may mga inahan? May, asa may inahan? Tuwaman to sa inyo, tatay. Oh, warag na yung babayahan na eh. Ngitag kaon, unya gitsukara na nako. Papresyo na po. Oh, paita. Ikaw na likaw diya. Ikaw di ay, Unya na ko. unsa di ay sudan, tay. Ukbala ng gitabunan day, naglamisa. Unsa di ay ni. Uy, buwat. Ay na, pagreklamo diha. Tao na diyang unsay naa diha. Day, pati ani mo, Unsay tatay. bati? Uy. Unsay bati? Unsay man kabati na ko? Ako gani mo kaon. Mantiniran lang na buwat. Pero kung nang mag-inom na gani mo, upan si mga kumpare, ang daman sinari mo, lechon manok, unya at yung pinalagtob. Ang, nag-inom man mi. Unsa ka, tatay, no? Para magkatilaw sa ko, lami nga sudan ba? Nga naman. Unsa ka, mag-inom lang sa tatay. What? Para ba magkatilaw sa ko, lami ang sudan? Hilom niya, may mahilom ha. Inom. Saan mo? Practice ka na ang inom. Taro ha? Ang kami si nanay, ima malaman tiniran og buwad. Ang ima mga kumpare at tubog yun. Kita na lang kay mag-inom tatay, kitang tulo si nanay. Hilom! Hal ka may maya ka. Mao na diya kasmer. May pang-anak nimo, kamo pang maghuna-huna. Ikaw? Sauce! Ambot lang. Asa gibutang imong utok. Murag nating alis imong lubot. Ayaw sa pag-ana, day. Sayop mong gunang gisulti si mo anak, good. Ha? Kay... Kanang guha. Ako ba ginagastuhan na? Ang ako mga kumpare mo ay nagastuhan na. Unya kayo. Pusoy man ko. Maunang ako nang lay voluntaryo nga muluto. Sa mo taong mo eh. Nya di ay. Di na sige ka kabuta bisag usa lang kahiwa para sa imong anak. Ikaw goy kaluto good. Bisa na. Kihapon na nagpala na kahiwa diya. Grabe ang istorya ha. Bisag usa hiwa. Di jud ka kalain para sa imong anak. Bisag ang imo na lang untang share ba, ang imong bahin sa manok, imo na lang untang ihatag sa imong anak. Wang mo na wey. Ilam da kasmer ay, murason pagid ka.
Bantay kami may magluto ha. Pangayo niya sa imong bahin ha. Unsan mataan ni, oy? Kaya naunsa? Kaya naunsa man, ha? Basta makakwarta lang ko, magluto ko crispy pata. Pangayo niya ha, kay tagaan ta kag bukog. Ay, kinordale! Makalagot kanya kong bana, may lang ni siya sa ubang tao, sa laing mga tao, sa iyang mga kumpare. Kanahan kay batasan, unya to. Ay, wala ka pre, kay ka na si Sir Ricky. Mauna yung manager pre, suod kay na nako. Akong sultihan anak, ha? Ako sa gisaligan anak tanan, ha? Kutob nga dunay mga apply dito, ari na nako magagi pre. Unya, di ko moingon nga ayaw ng dawata. Di ginan niya dawaton, basta sabihin ko, ay na dawata. Di dawaton, mao nang di ko moingon nga di ka dawaton. Dawaton ka. O ba, pre? Ay, oo, oy, magandang aga. Sure ka, pre? Ilang, katong upaw ba? Upaw nga negosyante kayo, nanay mga dishwashing liquid. Ricky, bangis, garing, anak. Kailan ka to? Ito biyagi ganyan ba? Katong nisalot ako ba? Patay siya. Siyal, patay na sa garing. Kato? Silingan to na mo, pre. Nalimod ako sa nga na to. Ha? Mo ba? Kau ba ito na mo? Ako yung pasoda to. Mo ba, pre? Oo, lagi, taon. Di na makabalibad ako eh. Kaya kanang tanang sikreto ng amo ang manager. Iba ako. Mauna ang hadlo kay na nako. Mga ikaw, ay kabala ka. Isang di pa ka mga palay. Dawat ka dan! Words! Wala. Tinood ka, pre. Ako pa. Basta mo kung nitabong makak mo. Pastilan, pre. Isipon ko ganing utang ka bubutunin mo, pre. Basta Isipon. makasoon akong trabaho niya, pre. Isipon mo. Isipon ba? Ako lagi, pre. Karoon pa lang. Isipan na nagsugod na kag trabaho. Oo, pre. Bisag karon dayon mutan na baka diha. Ay dili mangutang ka din sa tindahan ba. Ha? Suki na mo, kautang mi diha. Ug kon ako na ingnon. Ako na yung pasodi mo sa pagtrabaho. Kautang din ka. Bisag karon dayon mangutang ba ta ba? Sayo na ni mo. Sigurado yung kasoda nga. Sab, hindi, pre, wey. Binuang nga mo, pre. Binuong ka mo tuoy. No, suwaye, bida. Ina nga, mangutang kay karon sweldo lang tapos di mo yung bayaran. Saban. Unya, musugutin na, pre. Sugot na Tapos gina. pa. Ina nga, tao ka na ko. Sugutin na. Mao ba, pre? Lagi. Lakaw, distinga dito pangutang dito ko sa kahumber. Suwaye. Og, dili gani ina nga, ako'y mo bayad. Di og di pa utang. Siguro ka, pre. Lagi lakaw dito, pangutang dito. What's na? Kita ni mong katal, di ba? Kautang ni ka. Basta ako gani ang musultihan na nila. Dawat ka. At dawat yung gana. Yan, kabawam na sila kay lakas mo kay ko. Naunsa mga eh. Salamat kay pre. Salamat kayo, ha? Oh, pwede magaling ka mangutang dito ka ng mga groceries. Uy. Pero sa inyo ba eh? Tinood ka, pre. Wala ba misudaan mo araw? Ay sos, problema minoon ka na. Ngutang dito! Tingnan nga nakasud, nakakaroon sa trabaho. Sunod buwan, nanaki sweldo. Regular ka dito. Tinood ka, pre. Ako pa, naunsab ta. Lakaw dito, pangutang na. Kanaog, napay baligya. Ay, karon ra ba? Ay, sugo ng panghutang mga tao dito sa kantin. Hurot-hurot tayo na. Pero sige lang. Pero sige, basig, naapay tinda dito. Nya, doon dito ka, ingna dito ka. Basta musugot lagi na, pautang nino. Pangutang dito, kay na ano magkay kabayan. Oo, pre. Salamat kay pre, ha? Oops. Diin ka dong, dugaya gani mo. Dito ko sa bahay sa akong kumpare niya. Ipasaligan ko niya nga may trabaho na ko. Ha? Tinuod ka? Lagi, sunod buwan, magsugod ako. Mao nga ikaw, ang mutang na dito. Kaya siguro makabayad na ta. Nya, pwede karon ko mangutang, kay ora ba tayo sudan ron? Ang utang na dito, kaya sunod buwan, magsugod na mo ko sa trabaho. Mao na isulti ni pare Tony na ako. Lakas kaya na sa manager sa pare Tony. Mao ba? Sige lang. Ang utang dito, kaya ako, buwes ako. Dali ka trans. Sige dong, mangutang ko. Hello, Menchi! Hi! Kagwapa sa wame kag budget. Uy, karon pagkakadugay na ani. Ay, Menchi. Pautangan sa ko di bayat, pi. May trabaho naman akong banayot. Tinuod ka? May trabaho na si Kasmer? Yes na yes. Magsugod siya karong loning. Asa ba siya nag-work, day? Aw, asa pa? Kanan akong kumpanya diya sa IT Park. Karon ta siya pasog doon, pero nibalibad siya kay mo observe man kuno siya kung unsa iyang trabaho. Uy, di na siya tudluan, day? Tudluan jay. Unya, ang motudlo niya, katuman dako sa ilang trabahuan, katong ilang manager ba? Uy,
O bahala no, kadagkuro magsweldo diya. Uy, RT Park! Aw, agwan tahon lang sa namo. O sige, kung sabi yung tango ni mo, ha? Kaniyot, kung ano ko listahan, wait sa... kani. Dara. Uy, ginuog ko! Sa papel. Kataas pa ng listahan ni mo, uy! Wa pa maganin makumpleto yun. Ay, wala ka, Chi. Bisag mo pa lang tubuan og tagaliog, why problema. Hutdan ko nagbayad, inig-sweldo sa kong vana. Ulo, no? Kada ko nagsweldo ng customer mo ning, no? Ay da, mura na ko na nagtrabaho og call center good, pero mas dako pa iya kay call center agent man siya. Mo ba? Wala no, pag-swerte, pero nakasudya ng trabaho, aday! Oy, mao nga pintahan na daan ha, kay nigdawat sa unang sweldo sa kumbana, impasan ko na daang tubo. Pagkahibaw sa bayot nga may trabaho ng akong bana, naa siya sa usa ka kompanya nga dako, ni sali dayon siya. Mao nga, why limit ang utang? Unya to? Pre, usa naman, pre. Di pa ko kasud, kabaw, pre. Di pa pre, kay buhatan pa man kag-apoy. Ay, basta siguro na ka. Nana ka sa akong mga kamutaw ng imong resume. Ha? Tidak. Wala kayo itong interview, pre. Dawat ko dito. Sige, pre. Biyan sa tika, ha? Kay naasar bang taga Manila taon pa. Mag-meeting rabi taon. Basig mauna na. Suda ka dito Oh, na. sige, sige, pre. Balita iko kanutag ko na sugod, pre, ha? Ay, ka ba? Sigurado na lagi ka. Hapit lagi na Lunes. Biyernes na. Biyernes, Pedro, Minggo, Lunes. Main pag maagi ron dinis. Paritune ba? Aron ako mapungutan na kung asa mo kumasayan ani? Dong Kasmer! Uy, ding! Ako sa rin nga, ha? Kadagan ko na ala. Nagbagood mo ka. Ay, nangumpra ko, oy. Kay nahurot na nga akong gikumpra itong isang adlaw. Nga dito ko sa pikas tindahan ng utang. Maayo kay gipautang ka. Aw, pagkahibaw nila nga may trabaho na ka, sukot na yun. Why limit? Kaya nahibaw man sila nga dako kag sweldo. Dako og sweldo ang mga trabahante anang kumpanyaha nga imong sudlan. Mao ba? Karon sa ka magsugod og trabaho day dong. Sunod adlaw. Mao ba? Wow! Dong. Inigdawat mo sa nang sweldo nimo ba? Magpalit ang aircon ha. Kay porte alimuutan din sa ato uy. Aircon lang? Alam ka mo, gusto ni mo. Usa lang sa kabuok uy, uipod ay. What problema? Kanina tayo kay... parito ni... At nga lang ko sa gawas ha. May napadung na siya din eh. Sige dong, kay makigsulti sad ko. Basig musugot nga, magkatrabaho sad ko pa. Aw, pwede kayo. Dili ako at nga dili. Pre, Ton, musta na? Gikan man ka na duty. Musta naman? Gikan mo ko sa opisina, pre. Meeting, may usap. Uban sa taga Manila. Ang mo ba? Oo, niya pre. Huwag na ko pa-appeal at meeting, pre. Wala yung paglaom, pre. Ako dong sa pre. Wala yung paglaom. Oo, saan na yung paglaw? Medya niya pre, ito yung paglaw Wala ba? ang suod ako manager, pre. Tak sa trabaho. Uy, kalo. Uy, good. Tuoy bitaw kayo. Oo, niya pre. Nadawat maka ako. Aw, naagihapon ko, pre. Makatabang gihapon ka na ako. Pili, pre. Basta ko. Napili ko sa kanta ka. Itaktak mo. Itaktak. Gitaktak ko. Bungot ito eh. Ito ba, pre? Di ko madayon sa Pareha sa ta, pre. Wala tayo trabaho. Singan. Pangita naglay trabaho, pre. No ko. Demoning. Asawa na lang itong atong ipagutangan. Ako naman itong isara na karong tapos. So, yan, lima na ka makadayon ng trabaho. Kaya taktak ang manager. Usao na lang ne. Aw. Kita na sa'yo matapos sa nila eh. Pati na lang ko kasmer. Mo na mong problema, kay ang manager nga may mutabang ni Kasmer nga kung bana nataktak man sa diay sa trabaho. Hasta yang kupare. Paita, uy. Mao nga unsaon ni namo ron, nakautang na ra ba mi sa among mga silingan? Di kami ipapriso kay nangilad mi. Unsa man og kamo ang pasultihon? Muning. Ang sender na to karong adlaw. Si Inday mo na yung ate pres. Singan mo ning. Oh, mo na yung problema gini sila ate pres. Kaya daw na mo kay amigo ni Sit. Ayang bana ba, si Kasmer. Doon ay amigo nga nung pasalig. Yung makasuod lagi tawag trabaho ate pres. Kay dako kay siya, lakas kay siya. Pero pang pautang-utang pa sa mga tindahan taon is Kasmer taon. Kay makasuod man siya.
Nya mao to nangutang ana kay gitaktak minunang yang amigong manager sa datong Tony Ati Pres. Gitaktak nya sta siya gitaktak. Wa na siya trabaho hinoon. Mao ni problema nila. Dako kay silang beranan taon tungod sa ilang mga utang-utang. Wala ko tapos sila dako ka. Okay nagtuo man sila ang makatrabaho niya ni. Pero nakatrabaho siya wa. Wa lagi. Mao na ay problema nila ngano nangutang dahil mo nga wa pa mo katrabaho. Wa pa gani ihap ng piso wa pa matawo. Wa pa matao mao na. Unsa na? Lisod gyud kay nasana ni nana. Di na mao style dahil Mauna. muning di na Wa pa mao gani- style kamo dong kasmer di na mao style. Uno na mas maayo gali og makatrabaho ka wa kay utang. Mauna. Pero bang og duna kay paliton nga mga kuan, mga appliances tiguman nimo. Tiguman. Mao na style ni Lorty Cabrera ug ni Ate Mildred Ate Pres. Dili, ang ako na ibawa na. Francis. Angkoy. Oh, kung siya Si Francis Paris. Di ko na mangutang. Oh, di gyud. Tinuod na. Di ko na mangutang. Oh, tinuod na. Way Tiguman utang. dyan na niya ako Mas na. makautang pa ta. Pero si Pangkoy di naman yun na mangutang kaya daga naman siya kung ano niya, kwarta pa na. Kwarta. Ay, kwarta to. Ay, nagkuhan ang Lagi kwarta. sa igon matagak iyahang mataw sa di na niya pinito na. Wa man di man siya kabantay. Ay wa, burlag wa. Ay tumban na sa taon sa uban kanang sunod-sunod niya tumban. Halo ay kayo. Kapili sapatos. Mao na diha. Dili maayo. Di maayo na. Oy, Wa dong. pa nagkatrabaho. Nangutang ka nagmaayo. Dai mo ning, Naunsa. di maayo na. Dong kaswer di maayo na ang mutang na mudaan dong. Tan lisod gyud kay na. Ay sos. Labi na kung kita utang, labi na sa Lisod ka ng 5'6", no? Di ba? Di nagyug ka kuhaan na nagguwa. karang turko-turko. Dili. Basta Lisod kina. 5'6". O kanang rinyo-rinyo. O rinyo ko karon, rinyo ko karon. Lisod kay na. Bayad ka karon, wala kay kwarta kay bayad mo. Mungutay na pagka. Kasuway daw ko natin Wala- pres nga. wala dyan kay- Utang ko, rinyo 5,000 nya. Sunod tuog. Sunod inigimpas rinyo. Rinyo. Latahon to kung lisa sa taga ko agda. Di bito kay di ra man ko ka magka may lag dako den jud kay kag Income. bayad mo na pa dakong sobra. Ah, tinuod na. Okay ra. Lisod ka na kanang nakay-utang niya, di mo mabayaran. Tinuod na. Lisod, eh. So, No, pag no. nagtabanog naman yung pislip nimo. Ang mayo Kwenta lang, agwanta lang jud. Ang Pero- utang na yun, ani, dahil utang ni Speedro Ate Pres, ka na rin yung load, ano yan matanon. Load na niya. Taon. Pila man sa imong ilod. 300 kada taon. Wala wala gi-reduce na po. Sige ko 300 ko lang. Kila. Princess ako. Kila na lang. Kana lang manlin aka nang 99. 90. Kana gigalay. Ah, di. Kana na lang dai sig 300. Hindi ato Pedro. Sa ato, pa kanay mo kuya, lawgar din mo 99? 99. Oy, Walang kailain na na. Ini kagabi na may 69. Gulyat. Nagaitag ka ng 99 be. Ah, di na lang Gulyat. gagan. Oy, Ate kanang Pres, imong ganun ba? 99 nga kuan. Sige lang kaghatag ang naglod. Takadalo kadlaw, magruto ng 99. Nya, Kundi unsa sumana. may kuan na. Uy, ana na lang ka pa load ni para Jewel. Ano man? Wala ka Kanang, ba? ay, kada sweldo, inikit siya. Nas una pa bayad. Uy, basta eksakto na kung sweldo. Hoy, Uy, unya makapasarap ko. ko script. Recap na lang. Uy kanang giganahan na nimo ang imong uyab. Video yung tingali pangluta ka. Mag-agbay yung gimig bisag mga un. Ay, kaui. Ay, sa luluhan na ka. Kabon na ko bitakas. Alo-alohan. Luluhan lang. Luya. Bili lang piti ko duman mo. Ano sabi nang gabi kay Ay! Sa bro, kung magtapan mo, sige kakagbay. Sige, agbay niya. Ang kuto niya pitakay sa napagkikwarta niya. Wala, uy. Katunga ko, bisa guay kwarta na ko, dulat, pero sakit ang malatian. Ano ba? Niya naman siya. Uy, ma'am, mas ping-ping pa mo na ako sa inyo. Ano yung pambit dulya? Pambit eh. Tukuan ko ni mo da. Salmo 11, versikulo 7. Ah, Matarong ang Ginoo. Malipay siya sa mga buhat nga matarong. Ug ang magbuhat niini magpabilin diha sa iyang presensya. Karon. Wala gyud kamo magbuhat og matarong labi na si asawa. Aha. Kaysa gingon na ninyo duha Gulyat, pres, di gyud maayo nga mag-una imong utang. Tinood eh. Oo. Kay pati tinong paita. Unsa tawag anak penalty? Ano magsigig tubo kung dili Ah, penalty. Oo. Unya kung ang nagpautang labi na para na uban magpautang din ay gulat nga naagod sila resibo nga pinahirma kag abogado sayo ra mo kuno kapag dako pa ng estapa. Bitaw, tinood na. Duha ka babae nagbugno pero puro pala utang. Yan naman, kabugno. Ang babaeng usa usog ay mangutang. Ang iyahang style ikakadlaw mo sibat. Kay? Ano naman? Ikakadlaw mo sibat ang tibok pamilya. Dili na ka panganingila ang nautangan. Asa man sila pa doon? Iligad-kadlaon. Musibat balin og lain puyo, gyud lain lugar. Lakalain. Kakapoy. Unsay gibugnuan. Oh. Engon man nga. Ay, isipat man na siya kay nagkaroon kay nag-utang. Nagkaroon ng linding nangita niya. Unsa puy tubag sa nangutang?
Isibat na siya, noon na trabaho kaya ng laki na trabahoan. Hala. Iya lang sila kuan, pero lagtod na istorya, di yung katukog tanong na kayo utang. Correct. Kay magsigi nagtubo. Pero yung nga mga palautang at ipres, mariwara siguro na nila, no? Depende kung naman sa ibang utang nga, kinahanglan dyan ka is pamilya, okay ra na. Pero ka na mangutang ka, tungod kay nailuho, imong nakipalito nga kwan, murag, para na ko, dili maayo. Pero kung gamiton, naman dyan tayo mga kautang. Kaya nga, Gamiton, lagi- mas pamilya, Lagi kinahanglan, kayo di nga ba? makautang yung ato. Oo. Pero kinahanglan nga, Asin na bitsin. bayaran sa yun mo utang. Mo Oy. na. Ikaw, ate Pres, kabaw mo ko nga, doon ay mga utang ni mo niya, maguna-una ka nga. Ha, ate, unsay nga? bayaran. Oy. Unsay nga? Kanang mga gagmay lang nga utang, dili pa ba? Ah, Kanang oo. mga dagko Okay, gali, okay. bayaran gud na. Okay ra. Bisa bambina, katulad yung bambina 80 mil nga, wa mo galit ang pabayari. Limang kana. Ay, dato man is bambina, good. Bambina. Oh, Ayutan na. kayutaan. Ayutan na. Pero nagis ko mong utang o kanang bayaran, o hindi mabayaran, nagis sa kautang, halisod pagbayad. Sa man? Kanang mayon nga, utang buo. Salamat ko na kating tulungan mo. Kura ko, puzzle, tihon.